Naabay kaso nga motor napping ang gikawat motorsiklo. Motor napping ba ang kaso? Ang tubag, wa may kaso sa revised penal code or sa special law nga motor napping. Ang kaso, carnapping. Nanangutana, nga nagudin taong carnapping mang motor attorney, nga ang motorsiklo man kana, dili man kana car. Ningon ang ato ang New Anti-Carnapping Act of 2016 sa Section 3, ang pagkawat sa motorized vehicle, ang kaso carnapping, nga nagtangag og silot nga 20 ka tuig ngadto sa 30 ka tuig nga priso. Balik sa pangutana, libog mi attorney, motor ang gikawat nga di man akar, nganong carnapping man? Ingon ang balaod, any motorized vehicle. Sa kanan ba nga gipadagan og motor, nga gipadagan ngadto sa public highway, og kawato na ang kaso carnapping, bisan pag motor ang gikawat.